Ladies and gentlemen, kung gusto mo'g linggaw, katawa o inspirasyon, palakpakan nato ang Sibulan Small Content Creator! Hey, hey, hey! Everybody say! Sibulan! Sibulan! Sibuntag pa lang, andam na ang tanan. Cellphone o camera, dala sa kamot. Smile sa noong, puno sa paglaom. Kay ang among tumong, kalipay sa tanan. Content na lingaw, puno sa hudya. Kakatawa og joke nga walay kapareha. Bisan asa mo ato, dala ang enerhiya. Kay kami ang creator sa Sibulan nga malipay. Kung adunay luha, amo kang pahiyomon. Kung adunay kasakit, amo kang duwon. Mang kayang tinuod nga content, dili lang views ug likes, kundi gugma nga walay bayan. Sibulan Small Content Creator, hoy, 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 hugyaw ta karon. Kamot sa kamot, kanta tatanan. Kalipay ug gugma atong ipasabwag sa kalibutan. May bagyo man, may ulan o init, andam mo tabang bisan unsang higayon. Panaghiusa ang among kusog, Sibulan Creator, walay kapildi. Kung adunay fiesta, kami ang una. Sayaw o kantahang tutakina. Tula dunay selebrasyon, mas mosiga ang kahintang. Kaya nga mong tumong malipay ang katahan. Bata tigulang, tanan na mong amigo. Walay pinili, walay gitaligdan. Usa ka komunidad nga nagkahiusa, nagtabang ay alang sa kaumaon. Sibulan Small Content Creator, lingaw, lingaw, hudya ka. Basta magkahiusa, walay imposible. Katawang tambal sa kasubo, gugman among gipadayon. Content nga adunay kasing-kasing, para sa matag usa. Apan kung adunay kalamidad, dili kami magpabiling nga nagtan-aw. Mulihok dayon ang among grupo, aron mo tabang sa nang hinahanglan. Relief goods kusog ug panahon among iha.